tanaw. Gibundakan na ka sa tibuok kalibutan. Good. Anak mo ba niya? Ang buti mo sa Ang iga. tulumano Ang ang page. na mupapa sa tanan nimong kagulan. Talk to Papa, Talk to Papa. Tulumanon sa Power 99 FM. Radio Pista, Talk to Papa. Mutambag. Kabalo ka ang imong buhaton, iluwi na, Muabag. nakasabot ko sa imong ibati, pero minyo naman ko. Kwarta lang ang dili na mo mahatag. Talk to Papa. Paminawa, matag alauna hangtod alas 3. Veteran gig, Dindilan kapay na siya sa sa iyang napunang istasyon. Power Kapay na 99 siya area, FM. pangadagan di bawal Radio niya. Pista, Talk to Papa. Hello, Kapag panguyab. You're listening to Papa's Mobile. Ang oras sa Radyo Bisdak, 1:37 sa hapon. Shut up sa mga 4,000 viewers na to. Shut up ninyo. Shout out, Yan Horkia, may hapon 6,000 viewers na. Active din sa mga Yan yun eh. Bawa na lang. Number 1 fan yun eh. Papa Smokin. Ito sa mga Yan yun. Mga number 1 fan yun na yun sa mga Smokin. Walang gongs. Na nagniningning sa aking paningin. Ay, gongs. Tinitila kita at hinihiling sa kalangitan na sana balang araw ika'y makuha sa mundo. Ika'y tala na nagbibigay liwanag sa kalawakan. Kay sarap mong pagmasdan, pero di ka malapitan, at imposible kang mahawakan. Ang tanging pag-asa ko lang upang makasama ka ay ang labanan, ang mundong mapanghusga. At lakbayin ang layong tanging oras lang ng buhay ko ang siyang ganan. Dito man, shut up sa mga ito mga viewers. Mag-shut up na rin niya, mag-shut up. Buhay ko pagsisikap pa. So, ayan. Shout out kay Miss Gats, Alia, yun, di pagapel palit. Shout out idol, watching you here in Kawit. Shout out po kay Miss Yen Yen. Si Poro, sa day topic. Matana si Miss si Poro, sa day topic daw. Regine ang alam sa center ka rin. Ito ang alan daw sa center karon kay si Ginang Regine. Pa rin kita at masaya kong sasambitin. Naanak si Miss Baikan. Hi Miss Baikan. Salamat din sa Ay, kagahapon. gusto kayo min sa tuwan. Shout out daw sa mga pogi. Mga guwapa, manggod ni Bayot. Si Mark, madali ayo. Mark Blancia, Yots, may hapon ni mo Yots. Yats na ngapan Yats. Bisdak time, 1:40 na sa hapon. Unang dalit gikan kang Jonathan Sibay, it's Tala. Kabisdak, bagong hapon, laing adlaw, mag-uban na po daning programang Talk to Papa. Ang programang
pwede ninyong i-share ang inyong mga problema sa gugma. Mga problemang wala may kasumbungan o dili ninyo kayang i-share sa uban, labi na sa mga problema sa mag-asawa, inyong banang balahubog, inyong asawa nga mahilig sa Shopee, and then sa mga mag-uyab pod karon, labi na gid kaning lagyo, stay strong mong tulo ha. Sabi ko magduwara. Ay, ang LDR karon social, ano LDR karon? Kaya dili lang kay kamo lang duwa. Di ba ya palkansin ning uban babae karon kinaagi tig comfort. Nagit si nasi kumpare. Oh, naik sa kwan pod sa mag-asawa pod na pare. Si pare. Pero si Mari pod, ikaw gid mahal. Kaning mga mahilig dito nga mag nakoy ikuan na ng kaning mga magkumari mga mahilig manaya ning sweatres. Sa may naanin nila. Niingon man na si Mari noon nga matay pre. O gimo pa nang gibutang imong tumoy diri sa kong tunga. Perti siguro tong daog ka. Pasti na si Mari yun. Adlaw nga Miyerkules. August 3, 2022, kauban na po ninyo karon ang inyong Papa Smokey daw nga ko ang partner. Kaninyong lingkod, Kuya JM ninyo. Lingkod ginahagis. Lingkod, yung ko eh. Ang programang Talk to Papa makauban ninyo hantod alas 3 sa hapon. Uy, nag-view karon si Mark Blancia. Ang amo ang pinakakusgang bayot sa grupo. Og si Kuan po si Jeff T po nag-view po karon. Ang bayot nga naguluhan. Shoutout kanimo diayot sa. Ang sa tanan-tanan mga nag-view karon sa Facebook, we have 21,000 viewers. Grabe kadaghan no, 21,000 tapos narinig share ning duha. Babanin nila yung nga. Ikaw rin mamutan. Hindi mo na mag-share na lang. Ay, Dalo magin na silang share god. di gusto mahibalaan may basalain. Og yun. Inyo nga lagi may. Shoutout po ni Che Idol. Ayan, Tibok, Tibol. Tobol. Ato. Idol. Shoutout ni mo diya saya. Pilion jud nang imong kumari o kumari. Pilionon jud. No? Watching from IFM. Agoy, nagyama-yama ang buday ning bayo dito sa Pikas Planeta. Ina nakakusog din nga to ang Radyo Bestak dire kay Oo. kay bisag na siya dito sa lain, Oh. Lamang planeta. Dire gid siya mo tan-aw. Nagdula-dula kasi yung mga tudlo diyan. Nagpitik-pitik ka diyan, no? Ito, no? So, guys, ang atuang sender karong ana mo gini kada hapon, amo giti basahon nga sulat problema sa gugma. So, karong hapon na shout out na to ning tanan mga naay uyab nga strikta. Kana. Kaning mga manag-uyab ba nga daghan kaayong bawal. Bawal ka dire, bawal ka musuot ana. Dili ka pwede mulaan. Bawal nimo nga ipahibalo sa lain ang imong number. Oh, tapos dapat dili ka mag-add diha o mag-likes diha. Bawal ka mag-heart anang my day anang lain. Grabing mga managuyab. Tinuod. Oo. Kimasin man gud og maanad. Maanad. Oh, bawal ka diri, bawal ka dito. Nagi mga tao gid nga hilig kang mambawal. Oh. Sani ang topic daw kay how to move on. Murag di ko nga ngayon ani nga topic karon da. Kana si uy, murag ka-relate. Murag di gid ko nga ngayon ani nga topic gid ron. Magka-related gani Jai. Eh siyempre katong imong uyab, di puto ganan maglakaw-lakaw ka. Di ba? Dili ako may inani. Ikaw mo kaning daghang bawal? Ako may hilas kayo nga lagi bawal. Kanang bawalan man nato malingaw man day sila. Dili manggod kay nganlan manggod nga gwapa kay taguya din kita kani piliunon kitang mawo. Murag is mahadlok pa ba? Pero matod pa nila, ang tao gid ang magbinuang bisan pag imong bantayan magbinuang gid. Di na kinahanglang bantayan. Pwede na gud ingnon ay gusigla ko lakaw gud. Ay paglakaw imo ha ay. Bate no way mo mo. So adong sender karon si Regine mga kabisdak from Pagadian City. Panawa legit pagingalan. Regine ipareho na lang si Muyab. Tanawa lagi. Isudan no eh, dagang bawal ba? Mo na guys no atong sender karon si Regine
problemado sa iyang uyab nga daghan kay bawal. Relate mo? Relate mo? Ako dili mo ragakuan ang Pero- dating uyab mo sender karon. Kinsa man day kusog kay magbawal sa relasyon? Ang lalaki ang babae. Babae po. Babae gyud. Babae gyud. O ginay klarong istorya mga kabisdak babae. Way pabor-pabor na siya. Babae gyud. Babae, labi na ka nga babae nga sobra ka silosa. Sali, siya once a cheater, always a cheater. Ay, mausap ang gunang tao gud taka diya. Daga mga cheater nga nagbago na. Nagbago na ka. Nagbago na gani si Gia. Nagbago na GM ay. Bago na ko eh. Nagbagong lagan. Nagbagong bayi. Sige na ay. Kalauna ko rin tayo siya din na syempre gini nga programa guys, no? Sa mga nag-view, naminaw karon diya sa yung tagsa-tagsa ka panimalay. Maayo gyud ginaminaw mo. Ikaw guys, nagbago, ako kadugay na kung nagbago lang ga. Actually wala man ko nagbago kay buutan man jud ko sukat pa kaniadto. No? Kanang maingon sila nga. Kanang imong naong, kanang chicks boy kikag naong. Kailangan na mag-chicks guy. Di ba? May gani kay nagbago nasad ko papasmokin. Oh. Nagbago og area sa chicks. Nagbagong area pa di dali masakpan ba. Okay, sa una dito man katiglagan lang kakuan. Di lang ta magmensyon ay. Karon nambot lang. Shoutout ni Brother Judan na minaw mo rin si Judan Patrice. Okay. So, salamat no kini nga programa ang gipaluyuhan sa pinaka-epektibo kung kamo nagbuhi og mga kahayupan. Ang Super Vita, grabe ka kusog ng Super Vita karon yots. No, kami mag-deliver man gid mi sa mga agri-store dali ra jud kay mahurot. Mo na nga ang Super Vita guys, gamitan ninyo kung gusto mong mulambok sa pagpamuhi og mga kahayupan. Gusto mo mamaligya og mga kahayupan labi na kato mga nagpasuso mga anayan, nindot ni isago lamang ni sa pagkaon sa baboy, baktin, manok, panabong, manok Bisaya, kabaw, kabaw, kabayo, then baka. Bisag unsa nga kahayupan. Island tong dragon. Ay, Ano? labot na inyong silingan. Kana og namuhi mo kahayupan karon, anara ninyo nga kada pagkaon ninyo sa inyong kuan, yung binuhi, sagulan ninyo og kaning Super Vita. Okay? Super Vita guys, makapalit mo diri sa Radyo Bisdak kung gusto mo mangumpra. O pwede po mo diha sa mga agri-store. Bisita lang mo diha dool sa inyong lugar. Ayan. Alauna ko rin tayo may pagpaminaw din ni Kuya Jimwell karon. Ang atong kuya nga buutan. May hapon ni mo kuya na binanggit ni ate nga kanunay po ni nga naminaw sa tong tuluman. Pasawa na ba na ko ni? Daghan daw makarelate karon na daghan makarelate daw karon kay kaning daghan daw mag-uyab nga magbawal-bawal na daw. Uyab pagahit eh. Abi mo og dili maayo example na bisyo. Kasi normal nga bawalan jud ka. Normal gina. Ngayon ang uyab din mo nga kusog ka mo inom. Pino kasi mo uyab nga ay nagpagsig palabig inom. Pwede na siya. Manigarilyo ay sig panigarilyo. Pero kung kanang mga ayo si like kanang laing picture dira. Oh. Kanang mag-like, mag-heart sa picture. Gabi na ba na yun? Nag-sobra na ba ganay? Wala man na sa kuwang magbawal o guyaboy kung unsa ang iyang ganahan, suportahan ako siya. Kani mo'y mga insakto. Di ba mo suporta, kuyawa gini ni Sister Sipora. Ang pinakasinaw na tog-api nga sister. Tanawa sige ingon ni Miss Baikan. Oh. Buutan dyan na sa DJ Smokin, Oh. isa ray bayi. Oh. Kada classroom. Sa una naman ko. Shout out ni Guan ni Baikan ha. Kawagid lang ka mo mulabog jud kadri ha. Sige, basahon na to ni. Ay, dagang makarelate ni karon. Samtang ako nagbasa, ini ko man natog basa makahigop ng taglamian kay nga Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Regards ko sa imong tapad, Papa Smoke. Ano ba ni uyab diri oh? Sige ha. Ang oras sa Radyo Bisdak, 1:51 sa hapon.
Secrets of the Heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Kung may problema sa pag-ibig, talk to Papa mo. Sa mga mag-uyab ya nga usog kay mabawal silang uyab. Sao na lang og may mahimong kapikas. Ay, ngayon guys, yung tabla yan. Dear Papa Smokin, Papa Smoke, maayong hapon kanimo. Maayong hapon pod sa mga naminaw sa inyong tulumanon. Labi na gyud sa mga kapareho na ko nga gaatang kanunay sa inyong programang Talk to Papa. Kusog kaayo ang inyong programa diri sa amo ang barangay Papa Smoke. Ang akong mga silingan, magpakusganay gini sa pagpaandaran ng ilang radyo basta hapon na permira gyud naka-radyo bisdak. Isa ko sa mga libuan ninyong tigpaminaw o karon wala ko magdahong nga mamahimo akong magtatampo. Gusto lang nako ning i-share og mga og tambag diha kanimo papas mo. Kabahin sa problema nako sa akong bag-ong nauyab karon. Og sugdan ako sa pagpaila pinaagi sa pagdago sa akong pangalan, si Regine Tagapagadian. Ako si Regine, Papa Smoke. Dalaga. Gusto ko mangayog advice sa niya akong uyab karon nga itago na nato sa pangalan si Jan. Where's Jan? Ringan mo ngalan yun. Okay. Duda lagi ko na. Gusto lang ko mangayog advice, Papa Smoke. Kining akong uyab nga si Jan nga pag-uhay pa lang gipud kay nakong nakaila. Lalaking sobra kasiloso. Nag-ila mi ni Jan, Papa Smoke, pinaagi lang po sa ako ang amiga. Ang akong best friend, yung mga gipirming masumbungan ako sa akong mga problema. Labi na gyud kabahin na ning gugma. Sa wala pa mi nag-ila ni Jan, Papa Smoke, gikan po ko sa 2 ka tuig kapin nga relasyon. Atong ex nako nga lalaking halos gihatag nako ang tanan pagmahal. Nagkabulag ni atong ex nako, Papa Smoke, tungod pun kay sala po siguro nako kay ako pod sobra kasilosa. Dalaram po sa akong kahadlok, Papa Smoke, nga basin po nga mabiyahan o pagbulag mi. Siguro makaingon ko nga
Sobra na pugay ko sa una. Ang hinungdan manggod papas mo, sukad ni ato nga naangko niya nga akong pagkababae. Dito na ko nga mas nahadlo kay medyo open na manggod bugayo siya papas mo. Anytime nga ganahan niya, dali naman kay ko niya mahangyo. Nibati ko kahadlok papas mo kay ato mangkong ex na ko nanaad na ko nga kung ihatag na ako kung pagkababahe siya. Ako na daw ang iyang asawahon papas mo. Tungod sa kong gugmang gibati nga ito kaniya. Napaundayon na ako siya sa iyang mga gusto. Muna papas mo, nagbulag niya ito niya. Kung gibiyaan ko diha kay wa siya kaagwanta sa kong batasan ng ginapakita siya. Abi ni mo papas mo, balikan ng ginako ni Hisgot ang akong sa una. Siya magod ang lalaki nga dili magpabadlong, dili magpapugong, ug labaw sa tanan papas mo kanang maglalis mi. Siya gid ang perminting insakto. Moto nga dali ra kay niya nalabay ang tanan, lamong gisugdan papas mo. Giparangkahan ko niya na. Di ka pwede siya nako kay lupig pa daw niya nga nasi mama nga magwanuba niya. Sala pa na ako papas mo na nga nag-inana ko sa iya ato. Pero wala ko na pugong, ning biya siya og ning bulag ka na ako. Manang ako intahon papas mo. Mura gid intahon kog buang na ning kamot maka-move on. Ikatong ex na ko. Dali ra bukay siya nakakita gigapuli ka na ko. Sa obra kasakit papas mo. May pasigurog samara na lang ako ang dugan kaysa naman iyang binlan og samad. Samad sa iyang pagbiya papas mo. Monay nahitabo sa kuha ay haming nga nag-ila niya kung uyab yun. Human nga nagbulag niya to akong ex-papas mo. Dito pa ko nakasulay og kinabuhi sa gawas. Kaysa una manggod. Naara ko permi sa balay. Wala ko ilakaw. Ginahagad ko sa mga amiga. Ako mo'y mudili kay wagit po ko ganahi papas mo sa una nga maglaglag. Pero sukad nga nagabulag niya to akong ex. Dito na ko nakita ang kalapad sa kalibutan papas mo. Ka-enjoy sa kinabuhi nga single. Makalakaw ko bisag asa. Pero walang gid po ko nagpalabi kinabya po ko ginikanan nga mga suko. Dito nga naningkamot di ko move on papas mo. Gipugos na ko akong kaugalingon nga kalimtan ako to ang akong ex. Ito nga pila ka bulan ang nakalabay na nagsige na kong sabay-sabay sa kong mga amiga. Mag-post ko ng Facebook bisag asang ilugar ang among maabot. Dito nga nagparamdam og balik ang akong ex-papas mo. Nang hangyo nga magkibalik na ko. Pero wala na dyan ko nagpatental papas mo. Bisag ato mga panahula. Wa pa ko naka-move on niya. Insulto po kayo para sa kuha papas mo ko eh. Kaila pagid ako ang iyang gikarelasyon nga babae. Huwag isagon ako na nga masakitan ko. Matandog ko. Moto papas mo sa mga nilabay nga mga panahon. 嗯 Naningdamot ko nga maga-move on. 嗯 Pero wala na
Ug tuod man nalingaw na lang pugos akong kinabuhi nga maguban-uban sa akong mga barkada. Labi na gid sa ako ang mga katrabaho Papas mo. Nahitabo ba gid Papas mo kanalimtan na ginako ang akong ex. Gidawat na ako nga gibinuangan ako niya gipasakitan lamang. Ipadayon ako kung kinabuhi Papas mo nga wala na siya. Pero pag-abot sa unahan, tigid po nato'y katagna ang panahon nga natay maila-ila nga usa ka lalaki. Mauna ni karon si John Papas mo. Lalaking nagtrabaho sa gobyerno. Isa sa akong amiga ang hinungdan nga nagkailam yan ni John Papas mo. Nagkauyab gid mi. Galante siya, buutan, gwapo. Tapos responsable kay nga klase nga pagkalalaki Papas mo, labi na gid sa iyong pamilya. Ning attract ko niya tungod po sa akong mga nakita. Pero sa tong first meet ng gidnamo, ning attempt siya na ako og pagigsuod ng uyab na ko Papas mo. Bago pala mi nagila atohan, nang uyab na siya na ako. Abi ni mo Papas mo, tanaw niya sa ako akatong permero, lagan ko. Wala ilang gihimo, kundi kasi ginagpa-sexy. Uban-uban sa akong mga amiga. Pero wala gid siya nasayod na ko Papas mo na. Gikan po ko sa sakit nga relasyon. Moto mo sanlang lang og tagpila ka adlaw. Masabay na ginamo si John Papas mo. Ang iyang kauban, uyab naman po sa akong amiga. Og dito Papas mo, pila na may dagan sa panahon, niabot ng ginang panahon nga. Naay okasyon dito sa uyab sa akong amiga Papas mo. Og invited ning duha. Mao to nga nagsabay mi, naglain mi og lamesa. Daghan gud mi ato Papas mo, kinapabot mi uban mga babaheng kauban. Pero mao lagi, maihap ra pud mi nga mga walay partner ato. Mao to nagdagan ng mga oras, naglingaw-lingaw. Nagsabay pod nga naginom-inom sila. Gabi-gabi na dito Papas mo. Dito nga nibati na kong kalaay, nananghid na ko nga muli. Og dito nga gipugnan ko ni John Papas mo, og gilingaw ko niya nga nagigistorya sa sagwa. Dito na ko na-open tanan sa iyaha Papas mo, kang tanan mga kaagi na ko sa kinabuhi. Ano bitong sa kataas sa mga pag-istoryahan ay Papas mo? Huwag na ko malikayan nga kumatago kaniya nga ako mga kaagi. Nalipay po ko, higipaminaw ko niya itong tungora Papas mo. Dito nga nangayo siya, sorry na ko. Kay grasya daw kaayo siya. O dito Papas mo na. Dito pa na ako naila ng pagkatao ni Jana. Seryoso gid kaayo ni siya nga pagkalalaki. Pitigin niyang pangayog sorry na ko Papas mo kay lagi daw. Bago pa rin nga nagkaila, nanguyab na siya sa buha. Moto nakalabay ang mga adlaw, sukat niya itong nagsigimig tabi ni Jan. Gipakita giniya sa kuha Papas mo na seryoso kayo siya. Na nasigibilin nga istorya ka na ako nga nagpaabot lang siya, nga sugto na ko siya. Pila kahigayon yun Papas mo na. Nga magkuyog mi ni Jan, gipabati niya sa kuha nga palangga ko niya.
Human sa iyang trabaho, mugahin gina siya og oras sa kuha, Papas mo. Hantod na lang yun niya. Nilabay ang mga pila ka bulan, Papas mo. Nahatag ginako kaniya ang akong pagtando nga. Gisugot na ako siya. O dito, Papas mo. Dito na ko nakita ang reaksyon ni John, Papa Smoke na wag siya maulaw, Papa Smoke. Nagsinggit-singgit nga kaning gisugot na ako siya. Sobra giniya kakalipay, Papa Smoke. Mo pag ito'y first time po na ako nga naka-witness sa lalaking sobra kakalipay nga gisugot, Papa Smoke. Dito nga nahimong opisyal nga naguyab eh. Hantod na lang nga dali na kining katag ang istorya. Nakabalo na ako mga amiga. Halos tanan mga friends na mo nagkahibaho na nga uyab eh. Dito ko mas nagka-confident, Papa Smoke, na makiksabay na niya kay gilaag naman gud po ko niya dito sa ilahang balay. Gidaha ko niya dito gipaila-ila sa iyang ginikanan. Bulan pa lang gani niya to, Papa Smoke, pero kung tratuhon ko niya, kung tratuhon ko niya, Papa Smoke, labaw pa'y asawa niya. Kada buntag na ako'y madawat ng mga sweet messages. Kaya rin gid-gahi si John, Papa Smoke. Mauto nga, pila may dagan sa panahon sa kasuod na mo ni John nga mag-uyab. Naamot man gid sa punto, Papa Smoke, na kinibang nagkuyog mo. Samtang nangaon, wala mo ilahin nga papadulngan, Papa Smoke. Naabot pang gid ang time na kining kidala ko ni John diya sa may kining ilado kay nga balay nga walay kusina diri, Papa Smoke. Sa katuyuan lagi nga ang kunon ko niya. Siyempre wala na po ko nagduha-duha og uban, Papa Smoke, kay uyab na ko siya. Kay baho po siya nga dili na po ko virgin. Og dito, Papa Smoke, sa wala pa lang gid mi naabot dito anong lugar. Giingnan ko ni John, Papa Smoke, na gusto siya nga magigminyo na ko. Kaya insakto na gid po daw siya sa edad ug ako. Gusto na siyang mabuo og pamilya kauban ako, Papa Smoke. Dito na. Pag-abot ginamo dito sa kining balay nga walay kusina, Papa Smoke. My heart is filled with so much love and I need. Anang tungura. I can Pagsulod ginamo nang higda pa mi, Papa Smoke. to fall. Pero wala madugay. That's what it. Gisugda na gini ni John, Papa Smoke, na kining ihakong I know this feeling. Oh, kining ihakong gisugdan og kining simot-simot, Papa Smoke. Dili jud ko malimot sa permero, Papa Smoke. Gikan sa tumoy sa kuko sa kong tiil. Gisimhot kina ni John, Papa Smoke. Giganid kina niya ang murag gihimasaan niya ako ang bagkak sa iyang dila, Papa Smoke. Kay baho ko ni John nga naano po siya kaagi, kina siya uyab sa una, pero atong tungura, Papa Smoke. Nagtanaw ko ni John, mura na gising na demonyohan ka na ako. Init na kayo ang iyang aura, Papa Smoke, kapako na kayo. Grabe si John, Papa Smoke, eh. Human nga iyang itangtang ako mga salina tanan.
Dito nga ihapong gilaway-lawayan o bayo, papas mo. Dito na ko nakita na. Grabe si John, papas mo. Hinoon makumpara na ko gisa sa ako ang ex kay. Lahi ragid po to ang akong ex, papas mo kay. Sa pagsakay ni John ka na ko. Diferensya na yun kayo kay. Gamay-gamay magidog. Gamay lang gidog kining. Gamay lang gid kayo hangin ni si John, papas mo. Sure? Sure? Dali. Dali ra kayo siya ngakon, papas mo. Kurang sa jagil. Nakuyawan pag-ani ko kay katong pagsakay na ko niya. Abi man ako katakihon, papas mo, pero ning ginawa lang gid ito siya. Mo na, papas mo. Atong tungura, nahatag na ko kang John ang ako ang pagsalig, yung akong pagmahal. Gamay lang yun kaayo ang iyahang kuan, papas mo. Pasensya usahay kay. Kinibitang usahay maguna mag-usyan ako, papas mo. Moragid po na yung problema na ako niya, papas mo kay. Di mo siya kalahutay kaayo kay gamay kay hangin. Nung napapas mo, hinoon na anad ako ni John, papas mo, na kada magtalik ni. Lagi mga panahon usahay nga kinahanglan gyud pud ni maningkamot bugos ako. Di magud po siya kalahutay kis tumoy, papas mo. Mo na, papas mo. Ning tando ko sa pag-ingon ni John nga magkigminyo siya nako. Sugad niya to, nanay nahitabo na mo. Wala na gyud ko'y balibad kada magkuyog ni John, papas mo. Pila na kabulan ang nilabay, papas mo, sugad nga nagkauyab ni John. Gani og bot na kong ihapon, tuig na yun, gikan pa yun sa pagila-ila na mo. Okay man si John, papas mo, kang ako lang problema kaniya karon kay. Nagkadugay manggod nga nagkauyab ni. Nakalitan magugo sa iyang gihimo sa kuha nga gibawalan ako niya nga maglaag. Bawal na ko nga maglaag kauban sa kong mga barkada. Tapos nabati na ko nga magselos na mag siya sa mga tao nga nakapalibot na ko. Ang ginarason ng ginya permi na ko, papas mo, kinakatando na gidaw ko niya nga magigminyo. Gusto lang gidaw niya nga klaruhon. Pag gusto niya nga i-practice doon ako nga. Dili na kay ko maguban-uban sa mga tao kay labi nagmaminyo na mi. Gusto doon niya nga permi na lang ko nga naa sa balay. Awin mo, papas mo, wala mo ko'y problema ni John. Ang ako lamang ikabalakan. Kaya pa na ko nailailang yung tinuod ng batasan nga sobra giday kay siya kastrikto. Siloso. Mag-away mi niya, papas mo. Namagod po yung mga usahay nga magtuyuon po na akong pabadlong kaya di ko ganahan siyang dinadaan ka na ko. Nagpadala ko nini nga kung sulat ka ron kay libati ko og kabalaka. Libati ko og kahadlok, papas mo nga magkigminyo niya. Na-realize na ko ni sa diyan nihangyo siya na ko nga magsugod na dami kasigaso sa among mga papel
para magkigminyo na ko. Posible ba Papas mo nga mausab gini si Jan kung maminyo naming duha? Ako makasabot ko ni Jan nga inaana siya sa kuwad agan siyang bawal kaya nahimo na ako na sa unang panahon. Pero abi ni mo Papas mo, nagbulag begid niya ato akong ex tungod po sa gipakita na kong inana nga batasan. Mahadlok po ko pala sa kong kaugalingon nga basig ako'y mubiha niya tungod gini ko kaagwanta. Gusto lang gidunta na ako Papas mo na paminahon po ko niya. Pero mo na'y pinakalisod kina kong himuon karon kay. Dili siya maminaw sa kuha. Unsa man akong himuon ni Papas mo. Dahil rigid kaayo karon. Ikumpara ni atong permero na mo. Please tambag ko Papas mo. Siyempre na po sa kuha nga usay mo dili na ko kada mo hangyo siya kay kanang wala ko sa mood Papas mo pero yung himuon og rason. Gumuingon din siya na ako nga nasuma na daw ko niya. Tambagi ko Papas mo kung imo basa nga akong sulat. Kada hapon ko nga maminaw. Daghang salamat. O God bless ka nimo Papas mo. Ikaw ka na sa comment section ay. Comment section ba na kayo? Ikaw sa comment section ay. Na ako'y gitago-tago, maglisod kog amin. Ayaw lang og kaso ko, ayaw nagkalain. Kay bisag unsa pa kalangin ang ilang ipain. Ayaw ka balaka kay di ko mangitaglain. Bisag pagpakyon pa ko nila day imuhara ko. Bisag unsaon pa ko nila og lumay or hilo. Maong wakay ikabala ka na ko. Pero kung mabala ka kay mabala ka sad ko. Kay lahirang imong gipakita, kanunay gid na ko nang makita. Wala ko'y bati ni mong nakita, kay gipakita mo pambihira. Mo naliya ko akong sikreto, dili pa pamahalata ninyo. Nagikinig na ko, kaning akong ooyag na igihan kayo. Bisan oo tuot, maldita love kay ko. Basta sa puton mo to kada yun iyang kaliki. Matamaan ikaw, di ka magdali. Maungo sa katawag lang, sus mo dagandayon ko. O kinahanglan ni mo, sus na dayon ko. Oo, seryoso, akong giingon ikaw ang love ko. Na ako sa inyo, isang paod na ibagyo. Gusto kayo ni mo akong kakilala. Kay bisan o pobre ko maghinilas. Sulod kumol kapul magchinilas. Niya walay panghilamos na pa'y tiil nga way hugas. Isang pagpati imong madunggan. Bis that time alas 2:19 na. Matay gining uyab nga igihan no? Unsa po ni si Jan nga mubo mumuday kay hangin ni si Jan. Tuga man day kag paninghot gikan tiil padulong sa taas niya. Ma-short man day ka. Sure man sa hangin si Jan. Ay klaro si Jan kulang baging ni si Jan eh. Napay pahimasa-himasa sa dila sa bagtak. Pa-short man day. Usa nga law ka Jan. Pakaulawan yun mo mga Jan gid ba? Oh, Jan gyud, ikaw Jan ra babuga. Bogay gilisda na ako nag-JR gani. Pa-short man din yung mga Jan day. Klaro. Ay, shoutout sa mga nag-view, nag-comment karon. Sige lang, basahon to yung pa-shoutout yung mga tambag karon ha. Mo kwante ko mo shout out day ko sa mga kauban dira sa Provincial Press Bureau. Siyempre, headed by Sir Jezreel Lima ato ang Provincial Information Officer o ni Assistant Information Officer kay Marlon Pañares. Gamay, abi nagugusa to nga gamay hangin di ay. Abi kinamugunsa gani. Wala man niya gihimong mubo ang hangin. Tanawa. Sige nga ni J. Versito. Usman, gamay sa hangin. Sa ngalaw, gamitan nag-oxygen si Jan. Ay, nako. Jan.
gamit ang oxygen dyan. Guys, mabalik lang ta ha. Okay, maghatag na tagkuhan. Magbasa to sa inyong mga tambag. Ginamos na baiti. Ang atong cellphone number, 0927-358-9645. O 0966732321. Sani, murag Rusi ba? Gamay ra mo overheat. Dali ra mo overheat. Pay pagkamangkamang ha. Busa kailan na to kay pag ganit gikan kisa kinakatabi ato niya no. Nung nasulsulan gito siya ba? Kaway klaro pag di mo kabalo man di ka ma-short ka nga nagsugod makasatiin. May gani wa masalugsog ang imong dila sa kog. Diyan na mo guys, subalik lang may station sa 99.9 ng Radyo Bisdak Pagadian. Of course, ang programang Talk to Papa kauban ng inyong Papa Smoke. O ang akong partner. Ang inyong lingkod kay JF. Di ko dyan. Papa Smokin on the air. Yeah, dahil Klaro daw, ninjan yun eh. Papa Smokin Paulor, on the di air. ba? On Power 99.9 Radyo Pista. Kasi inom kamilis dyan. Kasi tag-iwan ka sa hanga. Nagatanyag sila libreng Ilan? check-up sa inyong mga mata. Gawas pa ni Ana. Adunay Oo, ilan tanim mo dyan? labi na ang siguro Mo ni siguro higpit niya. Kasi handlog siya mga kitaglaing nga. Ano Taas ba ulan ang tay? taas ulan. Mo gina. Kanang dako. Taas ulan. Dako hangin. Sa mga frames sa Kuya, ilang si Jerry. antiparang na inyong mga pati. Fernandez, Mga gobyerno. ang Fernandez Siguro to. Optical Clinic na hinihintang susik ng Ano na ako matamba ka na niya idol. Mangita lang siya dyan na dako hangin. Ako na si Usman. Ako nang kauban sa Press Bureau. Bako tumago ni si Israel? Ay, si Yots. Kailangan na. Yots, shoutout mo Yots. Starts at 40 Mbps up to 70 Mbps. For as low as 999, may 75 channels pa. So, unsa pa'y ginawlati mo? Apply na! Located at Aquino Corner, Cabrera Street. Shoutout ni Hermie Sani Alviola. Mga igarato may nabi ang ipalit sa Yots! Bayot lagi. lingkod sa Buanga del Sur. Manang, kung sa may nasinati ni mo. Eh, yun o, taas kinig hangin. Si Binbira Kaloy. Asa ko ng padpad. May tungod sa akong arthritis, daghang mga tambal o mga haplas ang akong gigamit, walay kaayuhan. Apan sa diha, nagpalit ko anang Green Herb 7 Miracle Oil. Natululang na ko gihaplas sa akong mga tiil. Wala na gyud ni nagbalik bisan pag Tambagan na magbasa-basa dyan. kayo. Pagmukuha ka. Salamat Balo sa Green Herb 7 Miracle Oil. Ang Winner 7 Miracle Oil mapalit sa mga parmasya o butika o sa Radyo Vista Pagadian. Ganaymutan sa Barangay Santa Lucia, Second Floor, Arusha Building, Pagadian City. Ako si Giselle Fernandez. Sa una na ako'y vertigo. Taas kayo Matambagan yun yung sa aning baligya. Yun yung Tindog ko pataas hangin feeling yun. na ko tuyok ang ako ang kalibutan. ito baligya sa Pasukaon pasukin ko para ang sa mga luya, may ako ang gusto. lawas. Herbal coffee. Manan ako katuig gibati. Kanang herbal coffee nga akong ginainom diri, guys. Komenda sa Muna. kuha ng mutek o Muna, di gini maulawan diri. Pagkatapos sa isa ka bulan wala na ako giatake sa vertigo. Salamat kayo sa Diyos nakilala nako ang Robitussin capsule. Robitussin 500 is registered with the Food and Drug Administration under FDA registration number FR-126200 with FDA LTO number CFR. Tambag dyan, ngit, baliti. Ayun. Dago ni. Buang, kabrad. Mapalit sa tanong parmasya sa inyong lugar. Life is beautiful. Protect your body. Take Robitussin 500. Mahalagang Ginaw bala. sa gamay, hangin di ay. Lain po kayo mubo. Mubo. Tapos hangin. Okay, benta sa kakabong di masabtan na yun ba? Ako magpunsagot ngayon sa gamay. Cramps, varicose veins, ug mga panuot. Ginoo ni mo Regine. Salamat sa mga nag-view nga wala nag-share. Hadhad, alipunga og kasyon. Basin di ay. Gamit ka mo sa lips. Basin deg, mag-share mo diha. Hindi, mga kuan mo, madala ra mo. Dala na mo diha. 138 na good. Acne, tarang na Plushies Oil ug Lixic Ointment. Produkto sa Damay ka Tarang lang Pharma dyan, Anigan. Incorporated. Lantaw sa Pinta na lang yun, Dani. Nakailis yung kung ngalan daan. Ay, saan ni gawa sa istoryahan ni. John Carpintero. Damay tanan dyan. Palpalan, Bag yun. Pagadian City. Aduna ko itulo ka baka o O di ba ka, mo try siya sa mga J Nasad na makasugakon sa hangin. Atong tingan, ugma, pasig
Naijay ugma. Sa Naijay ugma nga center. Tambal o vitamina J, Nabi po kayo nabasa doon nga J. Ilang ugma, basahon na to. Vita, tambal, purga o bitamina sa tanang mga kahayupan. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! I need a lover to keep me sane. Pull me from hell, bring me back again. Play me the classic, something romantic. Give it my all when I don't even have. Shout out tayo kay Michael Villamor. Shout out to Mr. Idol. Kaya lang ka, mabalik ta sa tuwang buwan para matambagan nato ni si Juan. Tambagan nato ni si Regine o ni si Jan. Maglipong na ano nga ni si Amen, tambagan na ni kung si Regine papagyan o si Jan dali tambagan na ni. No lie, I tell you how I almost died. Will you will bring me back to life? Oh, I just wanna live in this moment forever. May pagyong motorbike aning trabaho kaya makasugakon pa. I'm afraid the living couldn't get any better. Start giving up on the word forever. Until you give up everything we could be together. Balik kami dira na mo. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby, baby, you're my angel, angel baby. I fall in love with a lot of things, counting the tattoos on your skin. Tell me a secret, and baby I keep it. And now we can play house for the weekend. You can mind the blue or the rainy night. No lie, I tell you how I almost died. Will you bring me back to life? Oh, I just wanna live in this moment forever. Cause I'm afraid the living couldn't get any better. Started giving up on the word forever. Until you give up heaven so we could be together. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby, baby, you're my angel, angel baby. Girls, dili na ta sa J. Diya mo sa S. Sa smoking. Diba mo sa mga letter S. Kung aron yung Paliyon nyo yung pan. Paligil yung Cause I'm afraid the living couldn't get any better. This the time alas 2:29 na sa hapon. A song from covered by Miss Belinda, Angel Baby. Pero ang original nga kanta ni si Troy Sivan. Kumustang mga taga-sughangin diha karon nga nag-view. Nag-share na ko Papa Brad. Kana mo'y ganahan ako ha. Dapat permintihon ni mo na. Okay. Sige, tambag mo 0927-358-9645 0967-323-221. Unahin lang yung kamong naminaw sa programang Talk to Papa. Lagi kayo nagtabi ani nga itong kuwan nga itong comment section na. Kaya malingaw kung silang dyan good nga di ka ulahutay nga atik-atikong kayo. Abi daw nilag kaning unsa nga gamay ang hangin di ay. Asa to ingon sa kagaya nga ang iyang tambag kay dyan kung mangihi siya dito siya sa baliti daw. Para mudako ang iyang hangin. Oh. Si Judan man na. Mine is Judan mo tambag kay agi mo gud pud niya. Ide mo hangin din. Okay, so 0927-358-9645. And then nag-share na ko Brad. Okay, thank you and hi to Mrs. Gimba. Si Jan, sani. Masado nang kang Sipora daw, si Jan. Si Jan ako kay dili ka sungko.
gusto nga partial rin. Kani si Yin Yin ba kay wa jud ni uyab kay saba kayo. Ikaw ra ba giingon? Wala nga kabalo. Masiro pa ko na bangko ana. Yin Yin ba ka nga hinguyab gina. Salamat sa 15,000 viewers. Kuha na gud na ni Ma'am Yen good. Sangko na niya sukutob sa sugod sa letter A taman letter Z. Kuha na siya 20 ang limit na taman 80. Sa muduga pa. Sa muduga pa. Ito ano, pasalamatan sa natoy mga naminaw karon na binigyan sa nag-abad. Ang water refilling station diya sa may tukuran ang Spring Flow Water Refilling Station. Mao kini ang water refilling station nga limpyo nga tubig, safety gid ang inyong pag-inom. Nahimutang diya sa may purok Magsaysay, San Carlos, tukuran ug ang ilahang main branch sa may purok Bumbili, Barangay Sugod. Spring Flow Water Refilling Station. Ug alang ko sa mga nangita og nagbaligyag mga piyesa sa motor, mga accessories nga mga bag-o kayo. Mga bagong unit garo no. Na ginihalos tanan mga kabisdak. Ang Arcs Motorcycle Parts and Accessories nga nimutang diya sa may Dumbia District besides sa Mercury at Tubangan gid sa may Camp Abilon. Nagipanagihan gidumala ni Ma'am Mary Ann La Chica. Mao kana ang Arcs Motorcycle Parts and Accessories. Salamat po sa pag-abag sa GFMQ Marketing. Ang GFMQ Marketing mga kabisag nagkamag mga produktong herbal nga epektibo kaayo. Sama na lang niining herbal capsule nila nga Paragis Bila-Bila o ang Paragis Bila-Bila liniment oil o sa ginikahaplas na nindot gamiton para sa mga gipang arthritis o gipang rayuma. Kamog mahilig mong manghaplas kaninyong gamiton nga haplas, no? Para dili mo mawadag hangin. Para di mo mahotag hangin. And then ang coffee, ang Paragis Bila-Bila herbal coffee nga mong giinom karon ni Kuya JM ninyo. Makatabang puri sa mga mag-asawa o sa bana nga labi na gyud sa bana nga di na mugahi si Manoy. Mao kanaan Paragis Bila-Bila herbal coffee. Mga produktong ginama sa GFMQ Marketing available sa tanang mga suking parmasya o butika. Salamat po sa pag-abag sa Relax Print and Design. Sa kini ka shop na one-stop shop mga kabista kung kamo gusto mong pahimog mga tarpaulin, panaflex, stickers, acrylic, stainless standee, template poster, Centra, Rush ID, PVC ID, risograph scanning, photocopy, online PRC, Bayer in Bay, DFA, hit press, ID sling, nagbaligya po ni sa mga school supplies. Kaning printing supplies, no? Diha sa may atubangan gyud sa St. Columban College na diha ang Relax Print and Design o Relax Disenyo ang kaning El Disenyo. O gama na po ni sila karong mga full sublimation nga t-shirts and jersey. Ipanagyan na gidumala ni Kuya Joey. Matawagan yung ilang cellphone number 0936 241-4121. Mao kana ang Relax Print and Design. Tindahan po nga baligya, nagbaligya og mga o kumprahan nagbugas soft drinks, beer, guban pa na himutang tunga-tunga gidiha sa may gate 7 o gate 8 ang Jelloy Store mga kabisda kag ipanagyan og gidumala ni Sir Jojo Loy kauban siyang partner nga si Sir Bernie. And then salamat po sa pag-abag sa RCM Customized Printing Shop. Okay ni kung kamo nangita mo kapahimuan og mga fraternity shirts, uniform, full sublimation nga jersey, full sublimation nga banner, customized nga face mask. Bisitahan ninyo ang RCM Customized Printing Shop na imutang sa may Oro Street, Gatas District, dool sa Plaza Luz in line ng pudan ng fruit stand. Mao ka na ang RCM Customized Printing Shop nga gipanagyan og gidumala ni Mr. and Mrs. Mendoza. Bueno, ang atong cellphone number 0927-358-9645. Sige, tambag mo. Ay basahon ni Kuya JM ninyo. Jen ba gini siya JM kaya siya mapariha ning Jen ba? Ilis na huwag naalalan kay maulawan tani nga dyan. Wala nga no? Sabi ni mo, normal ba gini sa lalaki na magbawal? Normal man gyud, tinud lang. Kay kabalo mong gabutang sa binuhatan og laki. Laki gud tagod. Oh. Kay syempre, ang mga kaning uban mga lalaki, wa mo gani sila pakialam bisan pag naiuyab ang babae. Basta gani magka-interest sa sila ila ginang konsuladahan. So, binuhatan po siguro ni Jan mo. Damay no ning tanang janan sa buwan. Hadlok po siya nga maunan, di ba? Hadlok po siya nga maparihasan ba? Mailugan yun siya. Pero ikaw JM. Ikaw Kuya JM, nagbawal po kasi mong uyab.
Ako, momong gid ang batasan gid. So Kay- saan na siya? Protective or kuha? Dirito sa protective. Kay ako mong di mo tingon nga gwapong tao pero labaw lag kaligo nimo pero Ako din po ta, gwapong tao pero nakalabaw gyud gamay. Ay, gamay nga, di ko rin. di mo tagwapong tao gud mo na nga makauyab tagwapa pero tagbuka gani binadlong nga dili ka magkuan-kuan dira ha. Pero abi ninyo, og ganang inyong uyab halinon, ang inyo ako lang yung matambag ninyo na saligan ng gid ninyo ang inyong uyab. Tinood. Naman gibay nga mga babae nga mga halinon kayo. Mga gwapa ba? Lamion. Mga kursunaduhon kay mga kabalig liog. Ako aya ko nagminyo niya gibay ko guyab-guyab. Kay mingon pag protective nga pagkauyab. Wala di ka nagbawal-bawal eh. Isa pag guana. Oo. Pero never jud ko nga nagbawal nga. Kana mingon na jud ko nga ayaw kalimot nga kuan. Nga ako aragid ka. Ayaw lang kalimot, di ba? Ay kalimot nga ako aragid ka. Diha ka. Di na kinahanglan nimo nga, ingon pa nimo nga ayaw ni, ayaw dira. Mura na nimo gituok ang imong karelasyon na. Tinood. Mapod na ako ang na-realize kadugayan sa amo ang relasyon pod. Makaingon na nang imong uyab nga usa naman niyoy nga bawal naman hinuon. Kanang murag ikaw na yung magdikta sa iyang dapat buhaton. Mo gani, dili na mo uyab na. Nagkuan na ka, mura na kag naitaw-tawhan na. Mura na nagigimo ni mo uyab nga sekretary nimo. Ayaw ninyo pang bawali tanan. Gamay lang ang inyong mga uyab. Diba? Ay, kuan day ko kaning shutdown day ko ani akong isabot kakauban. Shutdown day nimo dira bay, just sanayon. Ani si Brother Judan, akin eh. Mo ni pinakadagang agi gyud nga uyab. Tanawang kay ni Ma'am Zipora. Tinuod jud, kapoy kay na dagang bawal. Kapoy man gyud, abi nimo. Kani manggong overprotection, no? It can lead to suffocation. Mura gituok ba? Tinuod. Di ba, dili nimo kinahanglan nga imuang pangaral, ay di nimo kinahanglan nga everyday nimong pangaralan o kaning bawalan nimo ang imong uyab, gimura na nagulay utok. Di ba? Sama nang moingon no. Nga nagbag-o na siya tungod nako. Sakto na siya. Sakto. Bag-ohon nimo ang imong kaugalingon tungod niya. Di ba? Nana kay rason nga magbag-o ka. Pero pasagdahan nimo siya nga bag-ohon nimo ang bag-ohon na ang kaugalingon para sa inuha. Dili kay sige nimong tudluan. Dili kay ikaw may magmandar na niya. Kung sa iya mga dapat buhaton. One word is enough, di ba? Dili na kinahanglan pa nga balik-baliko ninyo. Pero abin nyo guys okay rang magbawal kung bisyo na gyud, kung maot na gyud. Kaya kana sama ning mga bana nga naminaw karon. Di naman siya magdili naman siya sa maguyab. Apil naman sa mga bana asawa ni. Mabawal ka niya iyong asawa nga ayaw kay mo sige ginom. Normal kay sila kay magatiman og magsakit. Tinood, inikahubog pud nimo di ka padulong pud. Pero sobra na mo ng imong uyab boy nga mo bawal si multi mo magiglaag lang ka sa imong barkada. Tinood. Di ba? Bawal ka mo entertain. Og importante ka ng tuyo, pwede gini mo entertain. Kana lang. No? Ayaw lang mo entertain kung nanay something. Kanang feel ninyo nga dili lang kay para amigo ang yang tuyo. Ayaw na. Maka-sense man gid pud mo nga kaning murag naagi ni siya lain tuyo nako. Naagi ni something. Kana nun makalapas sa mo sa inyong uyab ana. Mayon gyud inyong uyab nga ginsa man na. Oy, di na ni maayo. Di na maayo. Marag sobra ni over the line na siya. Ana. So, pero dili gyud siya maayo nga sobra na gid kay bawal-bawal. Kadaghang ning biya og nagbulag ang relasyon nga sobraan ka strikto. Okay, matuok naman ka. Kanang di na kabalong sa imong mga buhaton. No. Isa ka tambag ayo na balik-balika kay tiguwang naman na imong uyab. Tama. Pero napoy uban nga kinahanglang balik-balikan tungod bug yabag. No, balik-balik kag badlong. Ang di lang maayo kanang ibalik-balik og istorya ang sala. Abi ko magun sa ibalik-balik. Now, if you truly love someone, let him or her free. May pod. Kuya po ni Siko, no? Siyempre, amigo, guguna. Ang sa digod na di na matabas-tabas. Naon sa waragod eh. Waragod eh. Bitaw guys, no, kamo mga naminaw karon nga na yung mga uyab. Anindot himuon yung sa inyong uyab. Pahimangnuan, reminders lang ba? Dili ingon nga bawalan. Og naa siya sa mga friends niya. Ulaag siya. Ingani mo nga, sige, pag-enjoy pero amping lang. Kabalo na asa ko to bra. Know your limits. Abi ninyo ang relasyon ang lalaki gani o babae gani nga mangutana nga nanay kaw galingon tubag guba gid mo diya.
Asa ka gikan pero kabalon na imong una gikan na po ni dito ba. Ikaw masigag bawal si Muyab. Sauna na po to itong mga papilot pa mi. Wala na ron. Karon de wala na. Wala na. Bisag ako di ko moangkon eh. Dili wala na gyud, promise. Promise. Wala na gyud. Oh, matay man ka. Unsa may unsa may nahimong maot ana nga sa imuha nga gibawalan imong uyab zona. Na naka-reflect lang po ko no. Kay sauna man god nga bisag gaming butang anay ang ultimo classmate niya. Uy, bawalan ako na mo kuyog. Uy, ngano man na? Yang mga igagaw, bawalan po na ako. Ngano mo bawal man ka? Ba, inana ko kay stricto umpot unsay nakaw na ko. Nganong stricto unsay paminaw nimo ana? Nganong magbawal man? Kan kining mahadlok ko. Mahadlok ka nga? Mahadlok ko nga basin na rin siya kuyog dito nga wako kaila. Basig matintal sa lain? Oo, ana ba? Or maibog sa lain? Kay kani laging dili tagwa pong tao pero may mas hadlok, matintal or maibog sa lain? Matintal. Matintal, ngano man? Nagi kanang ibog, pwede raman na nimo dili ka matintal ang ibog-ibog. Pero kanang matintal ka, nan na dira po nang ibog-ibog. Oo. Ya sagad na po daw sige bawal daw, kay tudang may salig. Wag gigay salig si mong uyab siguro. Sauna. Ano gid na? Dili man sa ingon nga walay. Di mo na istorya. Dili sa ingon nga wala kay salig. Ay, mo sa tingalan si mong uyab. Di ba Ay, pagkwadra wala kay nako gi-share sa iyaha karon. Dili man sa ingon nga walay salig kay inanay ya. Di mo ginasay, wag salig oy, basta di mo sa kwan. Dili wala koy salig. Wag lagi salig. Ano nung uyab niya? I-mention na ganda ba? Ay, pagpuyo. Wala koy salig kay in the sense nga. Ningon na ka. Diri. Wala ko sa part pod. Wala si salig. Ano to? Balik ka. Wala koy salig in the sense. Awa, di mo manunggan di mo. In the sense na nakauyab mong gwapa god ba? Gwapa. Kunya kay kabalo ba tanin mga laki makita nagwapa nga. Pero hindi ka malipay nga na maibog sa imong uyab. Di gyud noon. Ngano man? Kay basin pa lang unyag maibog po na siya. Ay ako gani gi ko mahadlok nga maibog sa mga asawa. Ikaw man to kay daghan man kagsawa. Pagsurya. Hait naman niya akong siko. Mubalik lang ako guys. Isang alaw. Diara mo, alas 2:43 ang oras sa Radio Vista. Papa Smoking on the air. Maluwa yung ginagawa. Musical device. Garamay na. Papa Smoking. Na-share na naraba na to by JM sa Yaha. Patay na kita ng trabaho agad. Inana na na basta magkuhan magsig bawal wala salig. Ibalik ang kinabuhi sa imong buhok. All new Crimson. Bawalan ay suportahan at sa palipayon. Sa kada lugar sa buhok. Kapag ka mang Zipora agad niya sa tiyapi. Marami nang natulungan. Dapat suportahan nato kung unsa ang gusto sa tuyag. Kung gusto sa mangita o lain, then go, okay lang. Lain man to, lamig man ko. iBerry ay epektibong gamot sa mata tulad ng katarata, Karang ganyan na, ang inyo na astigmatism at lumalabong paningin. Paminyo mo, hindi mo na naman natong itang kwarta mo dali, pumbayad ko rin. Ang akong pananaw, hindi na nagaluha-luha ang akong mata. Wala nang sing smoke o asin ang kabatsagan sa akong katarata sabto. Di, bawalan lang yung suportahan nasa magmalipayon. Magbinte mo yung ginanayin. Drugstore at sa inyong mga suking butika. You're my angel, baby. Ako si Lilitan, taga-Talisay, Cebu, 51 years old. Diagnosed na may vertigo. Pero minag-yud ready ang prescribed na tambalgikan sa ako ang doktor. Usan ako ka-cool teacher ni Ingon nga mo try kong take ang vertigo kay mauman online. Ika atake sa iyong vertigo. Sus pagka-anindog sa vertigo, sukad kani akong gitumatan ng sana maka-feel og panglipong. Dako gyud akong kalipay na makakita akong tambal na makatabang sa akong sakit. Salamat sa vertigo. Ingon bitaw tong doktor, basta vertigo, tumadayon sa vertigo. Basta grabing kalipo, kung tuyok sa palibot, vertigo mo ay solusyon. Ang Vertigon para sa vertigo o panlipong-lipong mapalit sa mga suking butik. Ang Vertigon dili tambal o dili angay gamiton sa bisan unsang matang sa sakit. Planning of buying your computer PC, laptop, or maybe some computer accessories? Check out Artifacts Computer Center and General Merchandise.
Artifacts Computer Center is your ideal computer store. They sell computer units and peripherals package, aircon, digital photocopier, digital camera, digital gadgets and accessories, Dream cable, fax machines and telephones, PABX telephone system, elevator, moving walks, air curtain, and office supplies. They also offer computer support and maintenance, networking, cabling, and integration. For more details, call 2153-814 or PLDT landline number 2252-454. You may also reach them at 0917-717-6518, 0919-991-1959, or 0922-889-0509. Located at Saco Street, San Francisco District, Pagadian City. For details, you may email them at artifacts_cc@yahoo.com. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Your ideal computer store. Artifacts Computer Center and General Merchandise is an authorized service center of HP. Ang Shoemate sa Pagadian City, padayong nagbalik niya sa nagalalang style sa branded ng mga sapatos sama sa rubber shoes, casual o formal ng mga sapatos, latest design sa mga step-ins, sandals o fashionable ng mga chinelas alang sa mga babae, lalaki o mga bata. Daghan ang kapilian kung nakasiguro ka nga bago kanunay at ilang mga displays tungod kay Manang Simana. Adunay bagong mga stocks nga nangabot gikan sa Manila o locally made nga minimo. Iya pagani magbawal-bawal na. Maunsa na lang ning magminyo. Pati guro panty si Muton tagadlaw. Mo na ginahimo sa taong walay salig. Bisag wala magsayo. Barato kiraw kasawa may kadauli si Muton ang imong brief. Sorry na good, ma'am. Sorry na good. Kung bagong lugar o imported ng mga footwears, adto na sa Pagadian Shoemate, the home of Sorry na quality daan, shoes. sorry. Super Vita tambal purga o bitamina sa tanang mga kayupan. Super Vita alang sa tanang mga adunay mga binuhing kayupan, gamita na ang Super Vita. Hindi gamiton sa tanang mga adunay mga binuhing kayupan nga nagpasusok na binagyo sa tanang mga anayan. Super Vita tambal purga o bitamina sa tanang mga kayupan, mapalit sa tanang mga suking aggregate store diri sa Zamboanga del Sur. Super Vita. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Binulag-bulag mo ako, pinaikot ko, naniwala naman sa'yo. Nagtapad di mo way salig. Inuod gina. Sorry na good, ma'am. Ingon gisig ina, kawagin na siya salig sa iyong. Sorry na good. Papasaylo pa ko nimo. Panikilabot na ni ko nag-program. Sa una raman to god, mga high school pa man niya to. Karon sa naman Diyos ko Ginoo, mag 7 years na lang may tanan-tanan na to ako kuyab. Sa una na to, high school lang niya to, papilab pa kayo to. Iniwan mong bigo ang puso ko, napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di mababago. Ako'y nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwala pala sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di mabasa pa. Ayaw daw panguya, bubulay sal, anong dili masuroy, ayaw panguya, pag masuroy ang naong kung wala kay salig. Ano, ako naging gidawdaw ganito. Papilab sa una na, gugmas ito'y ba? Papilab. May gugma, may mga ito'y. Ang gugmas bungi, eh kuwan man, labis broken man. Dahil ako'y iniwan mo, ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo. Isang panganaksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Papilab, ang gugma sa ito'y Nagkunwaring ikaw
puppy love, karon doggy love na daw. Kinakadako naman eh. Naisalig, na peace of mind, sakto. Okay, ang uban kay mawala lang gani kadyot ang partner, wala na. Kagi ka na ng inuang bay. Natirag ko na isalig na peace of mind. Kagi ka na na. Pinag-ibig ka, naniwala naman sa'yo sa mga mata. Kaya walay ko sa mga pulang lagi rin ba eh. Marunong lalong may pinagbububutan ay. Iniwan mo, ngunit lumagaga ng puso kong napapaliw sa'yo. Isa pa lang taksil ang tulad mo. Pinulag-pulag mo ito, pinag-ingat ko, naniwala naman sa'yo. Sa mga Kaning komenta na ni klaro kayo ba nga hinugtan ni sa inyo ba? Oh, tinuod manggod di kay mawa lang takadyo daghan nagyaw-yaw. Sa'yo Pag-uyab pa, rise. ang tulad mo. Bisdak time alas 2:51 na sa hapon. Gawas ang Ginoo ng mga way salig sa relasyon. Taksil, no? Taksil, gikan kang Katrina Villarde. Ikaw, ni angko naman kagod, nga wakay salig si mong uyab. Ikaw, kaingon nagaganina ba? Papi Love, pamantugod. High school pa man. Papi Love, ang gugma sa itoy. May gugma ang biya, di kayo nahayog. Mao na giingon, stay single sa og bata pag ang edad. Mo na. Dagan pagag moabot nga kuan nga simong kinabuhi. Pero kani magud kinagplano na magud sila nga magminyo. Tapos nahadlok na noon siya kay lagi daw sobra ka siloso, sobra daw kahigpit. Halos na ng tao nga nakaduol sa iya, iyahan na lang. Bilang sila katuig after nila magbiboy. Ug atong ihapon daw, ug apil daw ang ilahang kuan gikan sa pag-ila. Tuig na daw. Pero wala pag gini sila tuig di ay. Nga sila nagyud. Sila nagyud. So in kani bitaw? Wala pa'y 1 year mga kabisdak pero inana nang ilang mindsetting. No? Inana nang ilang mga plano. Minyo ko na lang. Kamo pila mo katuig si mong uyab? 6 years na yung taon. 6 years. Yan nakahalok na ka. Wala pa, holding hands ra. Kaning uyab nga way salig, bakakon pa, mulig-on gid yung pamilya. Uy, ayaw ka nindot, magod ng bangakong ka, mag-glick-on yun mo, hindi mo ka masakpan. Pero, kabi ninyo guys, no, daghang mga relasyon nga naguba tungod din na, no? Kinahanglan magguan mo, kani hilig mo guni mag-overthinking mga siloso. Tinood lang, kani mga hilig magbawal, tapos hilig kay magselos, muna sila katong mga overthinking sa relasyon. Mga overthinker. Overthinker sa relasyon, no? Tapos mo ni sila ang kuan kining mga tinuray pud kanay gugma. Kaya kailangan mo gud ang gusto nila, di sila magpulihan. Itabangan natin ka ha kay naminaw imong uyab ka. Syempre. Hindi te kabalo na ko siya anak nga part nga tinuod ko sa iya ha. Oo. Eh kung di ko tinuod sa iya, layo ra 2 ka bulan na mo eh. Goodbye. Sige daw gugma, may pagitagay na. Sige, bira, no? Sige, para nimo kay ikaw man giningon kina nga ni-reflect maka sa imuha. So may buhaton ni babae be nga ngiyang uyab sobra man kasilosa. Assuming nang kaning bayhana imong uyab. Dili ang ako apod no kay dili ka na gyud. Kay Regine ba? Kay Regine. Si Regine. Kung sa ako may istorya kay Regine. Panitan ikaw may uyab ani. Sige. Sige. Baby. Sige. Hindi, kay Regine no, ako may istorya mo gud pag-o mo gud. Kining dapat mag-ila pagid mo sakto. Para kuan ba ning magkaklarohay gyud tani sa mangyud ning mahitabo ning duha pohon-pohon. Basta na karon ra day na nga bag-o pa mo. Kay tinod lang ako man pod gutong bago pa pod me. Nana mong gud higpit kay ko pero karon nga kuan nga syempre nagka-mature ta, malahi na atong priority sa atong kinabuhi. Mausap gyud atong pangunahon na. Samot naghatagan gyud siya nimo og rason nga dili angay magselos sa imo ang laki. Pero nga Ano nga istorya ha? Pero nga. Kung hatagan niya og rason gyud nga dili gyud angay magselos ang laki. Wala man ang nana. Sa ragod ko eh. Mo gani pero depende man gud po na good ginamo gyud mga lalaki nga bisag kung sao nung pakita sa ila magkuan mag-overthink, maulian gamay tapos mabalik na pong siguno na.
ka naman kung inanay, daot na nag-utok. Oh. Susunod pa, daot, di ka. Ano liwa, nagbagkumong ko. Sige, tambagay siya, kung sa iyang himuon. Kato na lang, tagaig chance, tagay pagpanahon si Jan. Basta hindi, magbago pa siya nimo nga dili na siya may nana sa imo kay bago pa mampud mo. Kaning wala pa gid mo atong nakaabot sa knowing stage na gid ba kay diretso mo gud mo kung kakuan. Wala pa may tuig, wala pa sila tuig nga sa sulod sa relasyon. Pero tuig na sila tagkaila. Lahi man gud tong panahon nga magkaila pa mo, lahi pud ning panahon nga nana mo sa relasyon. Sa to pa, napa sila sa stage of getting to know each other. Sa tinuod lang, napagdana na napagod sa stage na getting to know each other kay gusto ko wala pang tao ito gusto pa may naibala ni mo niya gusto pa may mga wala ni mo naibala niya dagan pa kag may bala na po no? Kay nga tong oras alas 2:56 na so medyo apiki na gini nga tong oras GM hapit na din magalas hapit na no ang ako alam mga ikatambag ni ining ko ni Regine makaingon mo gud ka nga history repeat itself no mo inana ba so kumbaga ang unsay imong ginahimo sa imong ex mo na ang imong ginahimo karon di ba mo na gihimo sa imong uyab karon o di ba lisod kay nga mag-adjust sakit pod kaayo na para sa lalaki imong bulagan nasakitan gani ka di ba pero ang ako ikatambag sa imo hinaot unta nga dili pud ka magpakatalawan. Kung mahigugma man ganita, musugal ta sa gugma. Sugal mo ganing gugma. Ayaw po tuguti nga tungod lamang sa niining rason mo biya ka. Mo ni siya rason mga mo ni siya sagad bikil sa relasyon nga imbis nga imong solusyonan imo na nung pasagdahan gigikapoy ka. Walay lain mo disiplina sa tong karelasyon mga kabisdag only kita rapod nga nakipagrelasyon. Di ba? Tapi point si John bahin na ang istorya nga tagaan niya rason nga dili siya mag-overthink, di ba? Dili siya mag-stress. Pero maginahinay lang mag-adjust na. Kaya mo bali-bali ra ba ng panahon karon inana siya basig sunod ikaw na po inana niya. So dili rason para magbinulagay nga ako'y katambag nimo lang ga much more nga tagaan nimo siya pagtagan. Much more nga pabati nimo siya nga love nimo siya. Diba? Kung kalipay niya nga perminti nimo siyang i-flex, o sige i-flex. I-my-day ka dati lang. Kung kalipay niya nga perminti ka na bito makita. Abi nimo sa niya, ako i-share si mo lang ga. Kaning inani nga klase nga lalaki gusto ni sila nga permi ipanghinambog sa ilang uyab. Tinuod, kanay pa-feel nimo sila hagid nga sila ra. Kana bitaw ganang ipakita sa tibuok kalibutan nga sila lagi ang inyong higugma. Ano, dili lisod ba din nagbuhaton? Para sa imo dyan, lisod ba din na dyan? Dili. O, di ba dili lisod? Isa magsinggit na ako silingan. Mao na nga, kanimo, Regine, imbis nga mabulag ka, mas maayo siguro kung buhaton ni mo na. Before mo out, no, shout out dahil sa pinakagwapang asawa ni Brother Ridjun. Ridjun Belen, si RJ. Uban siyang asawa nga si Aiza Solatorio Belen. May pagpaminaw, happy viewing. Sige na, wala na tayo oras dyan, panamilit na dyan. GM. Tanawara ka. Bidyan na gid ko nimo gusto gyud. So yun na, so daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ako dahil gyapon niyan yung lingkod, kaya JM ninyo. Okay. And thank you po sa mga nag-view, nag-comment, ug sa nag-share, ug sa mga wala nag-share, hinauton ta nga magbago na mo kay 2022 ni. Mag-permans na kita. Sa ngalan na lang sa ginatibukang puwersa sa Radyo Bisdak Pagadian, kini ang inyong Papa Smoke and saying bye-bye ka ninyong tanan. God bless ug maayong hapon. That's the day that I was born. Bye DJ Saling. Bye! Na gingandla na tag DJ Saling ang trabaho Para sa mga walay salig diha. Ay, nako Diyos ko Ginoo. Magbikot ta brother kung bulagan. Sakto na, sakto. Bitaw na, ugma na po guys. Thank you kayo. Kaya wala mo ni Bia. 12 viewers karong hapuna na nabilin. 12,000. Thank you. Bye. Bye. Ano yung nga topic? Ano inana ba? Interactive kayo sa mga viewers ba? Oo. Pero ako mong po nang i-alternate kaya hindi po sumot kami naman.